Ato yung mata, medyo 8 hours mo ano kapukat tao eh. Pero kagpasyar dyan, isuro naman. Kaya mo pasari sa bila, makasawa ka dyan, na doon napipindas dyan sa bila. Nga trabaho dyan. Agmula ka ti mais kas dyan, agburas ka ti mais, damo na paagay da dyan. Nadagsin ti mais, Brad. Ha? Nadagsin ti mais. Natagsin, ato damdamo ka, ngam no, nasanay kang saktupay. Damdamo nagbagkat ti mais, nga ninanabnablaw. Patasam? Dikit din. Sino ko dum na pan? Atang mayaman pa yadi kwak. Sino ko dum na pan? Ni Kasilsaw. Ngayay. Ang balak mo talaga kasawa. Gurnong akpay. Kiri ka nga ta. Tumano ba anak mo? Lakay ka man tawag mo. 28. 28. Ha? Ata ko mati kwa. Ato tinamay nga pinag-asawa. Gamin, Andres, ay makikita. Kita ka duman nakakadwak. Papasuso na ginagatas gayam. Noon urnong mo di, nagriga tayo. Noon kalatak ni, mas asa kalatak ni inang tatang mo, nagriga nga ta. 28 mon, naon pa ornong mau. Siyempre, magagastos ko mo, tapi madik mabalag pasya-pasyar. Api gamin unang ang palatag pasyar, dapat agurnong ka habang Ayaw ti pagbagak agurnong ako. Ano ka pa agurnong? Simulan na yung tutok kabunag. Kaya sampay mo at na pimpintas mo, kistinay. Kaya sampay laang, ipariper to mo lang no bigat. Basta may talita labas sait. Nagadulaki nga. Nalala ka bambanag. Ato ni ko mabaling nga bambana ni oy, kasi mo lang ni oy, mabalinoy. Puskol sa masa. Yan lagi. Basta may galot. Marikit imat ti reader ko. Namin no mariper ata mapugsa to mo lang ata nya serbina ta pagpapintas mo ti bambam mo. Kapuyaw. Natutulatan niyo, nakaduwa ako, nagbayag ka. Kung ang gamin, pikas ka ragbambamay. Nalakit. Gantupit na, di na magbamban, lalakay mo lang. Sinaw, ibagaan man ninagan na. Makita, di umano sinaw. Ang mangag ko lang. Nakatalo ako. Bayag ka. Nagpakita bambam mo niya, kista? Una, astanan pangtalim lang mo, itapay, kakain mo nga bambag. Makita kilala kiti kung kunada na, kista na yung tim. Bala ka Yung magkita lang Ito da. Ano yung say? Adi pagay mo, ilakong mula dyan maday. Hindi kurta mo rami di pagi ko ng rice. Nawana na kurganan. Laka mo ire. Ay natin say, ipariper mo latan, tapos ipakiskis mo, tadubagas mo, numadim kaya nga ilakaw. Ipakiskis ko mamla dyan, Andres. Di nakadulti bagas kaon. Kagbali mo mga ilakaw adi bagas. At least makatulong ka pa, yung kita wanti bagas na, ilakom lati ko presyong 700 kas jay, o at least dapay kwartam no ka. 700. Tengah ta malugi dyan, rice. 25 kilo sajay. Madi ka malugi jay, hindi mo say. 700 plus, di ka pa'y jay. Sa kano madim ilakaw, baka kutuan mo ila di bagas mo na kinaadunan. Sa bagay, makatulong ako pagkijay awang tigatang dati bagas. Medyo ado ati kwatan saan. Pang saan kasolarami din tam, basi lang adi ni ipatakdertan na Sige, Parta kamot anay, nakaado akong sika, nagbasipay laang. nagparipar ka, tulungan kag bilag, nagpariparak. Tulungan nagbilag. Kasi siyempre, amuyo ka raw. Yay. Gamay na mom di sabay lakas di da, lalo di napanak di kwa di San Guillermo di ano nang Miki Miki mula ka ti mais. Tapos ang bayad na. Tapos nusultan to magmula ti mais, tumulong ka kas jay. Amuyo ka raw. Next time lang to. Tapi kami nakadanon di ko. Di na, sang Guillermo. Wow, San Guillermo di ano nang. Nato yung maaji ay. Ato yung mata, medyo 8 hours mo ano kapukat tao eh. Pero kagpasyar dyan, isuro naman. Kaya mo pasari sa bila, makasawa ka jay, na doon napipindas di sa bila. Nga trabaho dyan. Agmula ka ti mais kas jay, agburas ka ti mais, damo na paagay da jay. Nadagsin ti mais, Brad. Ha? Nadagsin ti mais. Natagsin, ato damdamo ka, ngam no, nasanay kang saktupay. Damdamo nagbagkat ti mais, nga ninanabnablaw. Patasam? Dikit din. Sino ko dum na pan? Atang mayaman pa yadi kwak. Sino ko dum na pan? Ni Kasilsaw. Silisaw? Wah, ni Kasilsaw, kadwak. Ay, dakal! Wah, ni dakil nga tao. Ah, Suna ti kadwak. Bakat kami ti mais. pero kayo na pan dyan? Ha? Kano kayo na pan? Medyo 2,000 ko siguro ajay. 2,012 pa siguro ajay. Basta, Baig mo gaya mo. bingak pa lang kadadi na.
Narigat ka no dyan, hindi lang magigapas ka kung ayun madamdamag ko. Di nga to bantay. Narigat talaga. Kwada ano, treasure day, batay. Ha? Daksiya? Awan Kaya ti ka? dyan. Kasi mga jay, baklasin niyaw, siya simbulain. Ha? Mati si bubuo nga baka mau. Si Bubuo! Kaya may treasure day tay, mapagkat na madiguyo din tinuwang. Kapay. Kapay wang dadjay. Damo lang wang dadjay. Di ba kasi naituro-turo? Kuwain, turod-turod. Kamadam tayo eh. Pau-pau. Narigat no puro ka sa ngam na radyo kanton. Nalaka lang. Awan ti rigat-rigat ti man nalaon. Am amin nalaka. Nice. Nalaka la ti pagay. Insog. Bagay. Talaga mo. Giri ka maganda TV ko, Jay, ah. Ha? Narigat Ngam no talaga nagagat ka. Awan ti rigat-rigat. Nung sadot ka, talaga narigat Una naman di ka kusag garaw, ang mangyari kanya. Rata ka lagil ilat na balay yung pabuya-buya, pasilpo-silpo na pwede mangyari kanyam ya. Paisot, Tapos? baga mo. Makabuya ka ti... Ha? Itay. Ti sabasabaling agaramid ti ko. Ag-comment ka pa. What? Tawag hindi ka kwa. Keyboard warriors. Keyboard warriors. Well, naungat dalaang no, ag-comment da. Madita mo may bagagarod. Ti personal. Personal. Kasi ti tattao tattan. Adi ti kwan. Reality ko nada. Adi ti ko tattan. Reality. Ha? Nayahi. Reality. Sige ka raw, basta yun. Reality ti Pilipino tattan. Kasi dyan ti mangyari-yarin. Dati kas na kadali na. Siyempre tata, the social media. Hindi ka... Wala na muna yung social media. Hindi ka gagamitin na lang siya, hindi kami kakwa. Cellphone ko, 3210. Tet ka, tata. Kasi kami dati ka ka. Nagbaliwan na yan. Ta silpo-silpo niya. Aglitsong agwa kami lang. Luksong baka kas dyan. Rice, nagtak nagbaliwan na yan. Kala. Hindi, surat-surat lang ka nung tatao, makita mo video kulay, uri nakadaro, Pilipinas, bang bansa, makita mo, nararamidin nan. Nice. Nangigaraw. Naglang si pelikula tataya. Pelikula. Di kwa nyo naganan kitan. Naganan di kwan. Teknolohiya. Teknolohiya. Di ba kasi aya? Nalang tatatan mag video kulay, may surat-surat tayo. Tintak ko talaga nagbaliwan ti ko tatan niya. Te. Panawon. Alang amay. Hindi, kaya babakaw. At adumot sa kaysa bamban. Nakaadua ko na sa ukang nga sa Then may sumuti bagak ka. Wen, pay-paisaw. Madin may subli datin. Katam kitik tata pantan ni Yung raw, tang. Mabalin natin yun. Tabas ilang may patadartan. Dagdag mo tin eh. Apo, di pa'y gumudwa mo, di bambang ko mo. Nagpintas mo eh. Ikot-ikot mo itong malangatan, yung tipintas nata. Natabunong ka, tayo subik gibalay. Tan, ata kita ni Duma ni mabalin na kita. Kita ay. Wen, mas na may galot. Apay, problema kami amo, tigalas mo. Tawro daw. Mabalin natin yun. Manatan? Mabalin natin yun. Tan. Subik pa gibalay ati bunong ko Di kan tumangan no, rabi di balayan. Pagluto akti ko Manok. Pag nagtawro talasita eh. Wen. Ay, awang man lang nga dyan nga taon. Aldo manang. Ayos Nakalaban ni bakit ko na. Unsak pa'y tiglaba. Thank you, Lord. Oh, sumangpot ka pa eh. Aldawon na eh. Nagipatadar kami ni Tim City Pagay. Nabuwa lagi di Pagay ta. Nagdapag. Lalo dala kayo na dyan. Ana, naipatadar yung arod amin na. Nidim sa ino pa ang ngarad. Matipay. Kaong matipangupak kanya na. Sa kanibaga kanya na nga ito yung mga narabi eh. Lutpam ka nung titinula. Siya ka nagluto. Kumbaga na. Tinula, kao mo parchin nga manok. Kung madi mo nga manok ti parasyon pa kahit tinula nga tuyo. Adi nga ito paborito na. Tinula nga tayo. Adak hindi kasi nga sidaunan. Ay na, agreklamo ko pa lang. Kisong ano ti kaya na. Basta lutuan na tan. Basta lasang tinula. Ana, ikakpay papaya jay. Natural, tinula nga rod. Sa ikam ti ka, ugot ti sila eh. Tapos, lao kam ti may isang anor. Chicken cubes, talasang tinula latta. Nice. Sige, nakakangaroda. Madipay ka raw, mabisin ano na yan. Ano ba si Dante ta ba kahit? Dapay mo tayo pinaksing ko tayo dita. Pinaksyon nga to yun.
Atake ti kasi yung sidang ng bakay. Hindi naman paglulukwan. Awangki din. Adan to pa'y tinulang ato yung ako na. Iya. Kadangal okra kadatarong na jay. Natural. Paksiw nga ro. Tingka kay di manganan. Kaya bakay, mabisina ka. Sige kan. Malaban sa gluto, tinulang ato yung tao. Guys, may bagong product ang GR4. Ito nga pala ang Magic Gatas. Pwedeng-pwede rin pala ito sa matte color at glossy color. Tignan nyo naman ang resulta, ang kintab, di ba? Kaya bili na rin kayo. Click nyo lang ang yellow basket.